Ug diri nang gilok ako mga kabukugan nga ang pinakataas nga canyon swing diri sa Southeast Asia, ako adyo maambakan. At first nagduduha ko kung kaya ba o ako aba ning buhaton. But I believe nga dili na ko ni mahibalan kung dili na ko testingan. So in count of 1, 2, 3, be ready and we'll jump away. Kamay yung tanan mga boss, no? Karong adlaw ato na tong isa sa pinakataas nga canyon swing sa kalibutan. Ug diri ra ninyo na sa Danau, Bohol makitan. Dol, kagulat ako dol. Kaning lugar ra ginatawag nila Danau Adventure Park. Gago ka ba? From Tagbilaran City, it took me 2 hours para moabot ko dire. Bisan paglayo-layo gamay nang ursonada jud kog anhe para ma-experience ilang extreme activity. Ato moambak sa bangin na nite. The plan, sir, 700 per head. Kani? Yes, sir. 700 per head. Kani ti unsay tawag gani? Giant swing na siya, sir. Basta wala lang ta sa mga prohibited, sir. Bawal lang na high blood, operation within 6 months to 1 year, and heart failure. Ikaw naka-head lag wala? Moambak ka dili? Kani? Oh. Dili ko na dul. Dili ka kanina lang giant swing. Unsa man mo ka dili? Ha? The plunge man pila gay naka-fit na. 210 feet ang imong drop ana, sir. Unya ang free fall. Muna yung free fall, 210 feet, 70 meters, 180 meters. Ikapila ni siya sa pinakataas nga kuan. Maano yung pinaka-highest? Sa Southeast Asia. Southeast, buti ka may pinakataas sa Southeast Asia. Ug diri nang gilok ako mga kabukugan nga ang pinakataas nga canyon swing diri sa Southeast Asia, ako adyo maambakan. Pero time sa bahala mo dira basta kay mo ambak ko diri ah. Moni diri ko moambak ron. Dito ko sa tumoy pero hektan pa og PC kay lisod na kay gulay hikot mambak ko. Sige, testingin nag-ambak ang walay PC, di ba? Dili na kaganahan mo mata paghuman. After pagsulat sa pangalan, gisuotan dayon ta nila aning vest para safety. Dapat before mo ambak, everything is ready and set up clearly. Gahiag purma oy pero suotan pagali kag hairnet. After sa hairnet, helmet. Da mo ra mag-bikers nga naikamit set. Unya kay human naman tanan, baktas dayon ta padulong sa kinatumyan. Ayaw lang di kayo tanaw diri sa ubos kay mura kag mahulog. Magkurog ra na imong itlog. Unya pag human tanan makabit ni kuya ang mga parapernalyas para sa akong lawas, iyan akong gipalingkod para explainan kung unsa akong buhaton. Backward ka mga sir. Cross legs. Although slow learner ko, pero ako rampong nasabtan hinoon. Basta ana siya, ayo ambak daraha pag dili patakaing nun. Grabe mga boss, kada us-us sa PC, mura kog makaihi. Mao ako na lang ning gipiyong o giampo. And here we go at the count of 1, 2, 3. Let's jump away. Grabe nice kay sa feeling ni magduyan-duyan ka diri sa tunga. Sagol-sagol na akong gibati nga kalipay og kakulba. After pila ko ka minuto nga nagduyan-duyan diri sa ubos, tuod-tuod gisakan ako nila. Syempre human naman akong time unya na naman puy mo sunod sa kuha. Pero basig nagtuo mo nga para lang ni sa lalaki. Balo ba mo akin sa mo sunod sa kuha? Babae. Wow. Grabe fighting spirit ning bayhana o, arisgada kayo. So what's up sa inyo mga boss, no? Karon mo balik kag ambak dito kay wala pa ako na satisfy ganina. Pero karon una na ang ulo. Kumbaga ang tawag ninyo aniya head first. Head first. Grabe jud kayo kung pagka-interest nga mobalik og ambak. Ana man gud si kuya nga napadoy lahi nga posisyon, mao na nga kani akong inner self na interest tinuon. Uslan man nga tagsara ko mo anhi diri mao na nga ako na lang ning lubos-luboson, di ba? And isa pa, I don't want just to be fine. I want it more extreme, so I'll do it like 69. At first nagduduha ko kung kaya ba o ako aba ning buhaton. But I believe nga dili na ko ni mahibalan kung dili na ko testingan. So in count of 1, 2, 3, be ready and we'll jump away. Here we go again. Success! Nabuhat ra jud nako akong gusto buhaton. Ang tawag anak, conquering your fears. Kay most of the time, imuha ra man kahadlok og kaugaligon ang kalaban para ma-reach out imong full potential. Pero wala ko niingon ha nga sundugon ninyo ni. Kay laylahi biatag mga gusto nga activity. Unya laylahi pud tag fear nga gusto i-overcome. It happens nga diri lang jud ko hiyang. Napay lahi ato nga position. Hey! Mora ta pinaka extreme na.
Pwede ka na ako lang mo ambak dito. Okay, wala na makahilain nga posisyon niya, dili man po pwede nga mo ambak lang ko diretso. Mamuli na lang ko. Dol. Nya, kumusta? Say, kumusta? Kumusta yung pag-ambak? Okay kayo, sa tinuod lang, nawala na akong kalagot. Tara, mangambak na butag lahi. Ang sunod na to ang bako na ni Giant Swing. Giant Swing sunod to ang bakon. Tara, sabay ka sa kuha ha? Ha? Sige. Suwabi yan tara.